Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Mga una sad ta. Kabalo ko nga gimingaw na mo sa akong kaon-kaon. Oh, di ara, kung sudan tiil sa manok. Nami kay halang-halang gikan ni dito sa VA Venus Arthur. O lagi eatery. Dito sa Mandawi kay gahatod mami karon og puto cheese dito, puto cheese. Choco moist cupcakes. Empanada. Ito kay iyang gibutang sa iyang kantin. Nga. Nakakita ko aning tiil sa manok. Mao nga ni palit ko. Nami siya kay halang-halang siya boy. Dara ba 25 pesos. Murag daghan man kay ni bay binos. Oy, dala pa kape naman siguro ni. Anyway, salamat kaayo ani. Kaon ka bok? Halang bok ganahan ka ani. Bi ambi mo bi. Kira ka bok tiili mo. Kira ka bok. Isa, duha, tulo. Tulo ra. Naman kayo duha ka tiil, lima tanan. Oh! Hoy! Salami. Eh? Ayaw tayong tumbiak ng stand. Kaog dahon. Dami ang sa palisan ano. Dami sa palisan sa dahon ba kay hanghang. Dito migikan sa Mandawi karon ga deliver. Ano eh? Pagka ma'am. Nyapit ko ni Bay Carlota. Kaya kuha na mo ang kuan. Sudanan. Mga sudanan ba kay? Ni-order man sila atong ano sa atubok? Kabalo? Ni-order sila atong Sabado. Kaya doon ay birthday. Sa kabaks nga maha blanca, puto cheese, empanada o chocolate moist cupcakes. Hangbok. Ayan. Yan, pagkahuman. Diretso mi City Hall, mga bay. Magpa-injection, ako kay akan na kong ilaga last time. Siguro ni. Wa naman goy kuan. Pero murag na ay pula o gamay. Wa man siya samad pero murag nakaurasan, nakuyawan siya kong ilaga, nakuyawan sab ko. Pero wa lang kumidayon kay wa may samad, gipangita na ko ang samad, wa man. Mato nga nangutana na lang mi kung kanus ang rehistro pag-usab. Nga.
dito sa Namaligya Kapayas. Dara nagpait ko kapayas mga bay. Ay, kalami murag mangga China. Kanite niya ni buka. Ini ting kapayas mga bay. Tana ko dito ni nanay. Kung kanus ang rehistro. Para mabutante na jud mi dire. Yan ingon siya nga. React si nanay ingon siya nga. Nganong wa man mo nakaparehistro nga dugay man tong panahon. Ingon ko bag-o lang minasayod na nga na rehistro. Unya pag adto na mo sa City Hall ginahanglan pa mga requirements. Mga papilis nga nagpapatunay nga naa jud ka nagpuyo diri sa Lapu-Lapu. Nga. Wala dito ang nahitabo. Wala ko NBI. Sa NBI naman na yung address buta. Sus karon. Mula dito kung giingon ninyo nga nagpaabot pa ko sa akong NBI pito po 100 pulo ka adlaw. Kay mo inabutang sa akong unahon na kay unta naman ko nga ano sa ang releasing sa NBI. Kaya kung magmakuha dayon, makuha gid ito dayon kung no hit ka. Kung wa kay kapangalan. So wala man ko kapangalan. Mato nga nakuha unta to nako dayon sus ako mang gibiyaan. Ingon nga okay ra unta to kung nabiyaan nimo pwede ra man ang resibo. Kumaw ba? Ganihan lang ko na sa'yo nga pwede ra dayon ang resibo. Mo to, ingon si nanay nga, ingon ko nga. Tapos adud sa nay. Si butit pod niya to pod ni. Susod, ako ipasud siya kay. Wa na ko sud dito kay naila na ko atong mga guard dito kay banhaan na ko atong last day sa election. Ato si butit ako ipasud. Si Buros ako ipasud. Mo to ang information nga nakuha. Parehas ra pud sa ako ang information nga nakuha kang nanay vendor. Nga wala pa sila masayod kung kanus ang extension. Pahibalo ra man kuno na. Paabot ta ani kung kanus dayon human dito. Nato may merkado. Asa na bok? Ito itong merkado bok. Itong gulay ba? Usa? Tumipait na ko ang gulay. Ano na magawas? Initra ba? Mga lamas. Pahit kong lamas mga bay. Ahos, 120 ang kilo. Dayon. Sibuyas may barato. Tag 80 ang kilo. Sibuyas Bombay. Nya ang kamatis, 60. Ang gusto, barato ba na o mahal? O kabaw, kaya di ko pwede ng patlamas. Diet pa more.
lami kayo ang tiil sa manok. Lumoto kung gipalit, ang mga dugay madaot like sibuyas bombay ug ahos, medyo ubay-ubay. Ang kamatis lang ang jutay. Dayon, balit sa kong paliya. Paliya buk, lutuan niya ito buk ha. Huwag man tayo nakapit ang itlog. Uy. Kita mo. Pundak eh. Kita imong kuan diri buros. Nakasip mo rapro. Tao mo naman. Dayon. He. Saan ni mo na? Masisiyaw na. Masisiyaw. No. Masisiyaw eh. Ay palusot. Diyan ka taman sa tubigan. Natupaliya. Kamatis, sibuyas, ahos. Luya. Bulad. Ay, bulad. Unya buk niya gabi, bulad og paliya to sudan. He! Nakita ko yon. Balik mo ah. Huwag kang tawa-tawa dyan. Nakita ko ang mga kamay mo. Masisiyaw na may bisa rin ha. Meron. Tada. Balik dito. Then Bukhara. Wala lagi. Masisiyaw ba? Ayoko si Pabadlong ko. Wala pisa ha. Ay diha. Lusa sa loyo. Wala lagi. Kala mo lang wala. Pero meron. Meron. Oops. Dalawang gintong barya lang. Kunin mo. Ato tubog no. Huwag kang lumagpas sa green na gate. Ayaw, bugnaw-bugnaw da. Ganyaran na kasaksak. Walang lalagpas sa gate na grill. Tanawa ang lubi, butang salit. Lubi. Ang lubi, ug ang kamatis, ug ang paliyay, butang salit. Mahal yung parking sa paano yun. Ano ba? Sila. So, ganoon ka. Motor nga to, betching ko. Ano naman yung mahal man? Oo, kasi libre parking nga to. Ang customer ba nila na? Hindi sana. Ha? Hindi sana. Kunyara ko sige kamay-kamay ni mo. Ang kuwangot, 50. Kaya mga sakyanan. Uy, Ang oras. 50 ang oras. mahal pa sila sa mall. Mall pila ra pinagpisag pira ka oras 20 ra. Nagko sa kita dia. Lanway bakit tunay mong bayaran katong mga tambay sa gawas? O sa Unitap. Ko parking. Ila, dagam lang ang bahay na nagot. Bahay na pa yung top yun. Bahay pa lang yung top. Iya. Di naman na may hapon yung Unitap kung pilakbok ng parking.
Nila yun ito, kay pwede na matagaan ng 5. Gini, pili mo gihatag. 8. Putso? Kaya isa ka oras ang report na. Hingi. Kaya na, 2 ka oras to, Jis. Tag 5 ang oras. Palihog sa kong panit sa paliyabi o sa kapayas. Sura pa nito na yun, tuka na kahit ko. Oh my God. Ano ito? Magkadagunan ka. Nang inom mo kagbalintos. May effect, may malintos ba? May ipik sa robot. Ano ma'am? Bot mo nung ko. Mohon ra matakang model sa balintos. Basta was muhiyos na imong tiyan. Nga mura nag 20 ka buwan. Balik sa anak be. Ay, mga maing laki, mga muwan eh. Napa space sa rep. Ngayon mong kag, wala na. Ikaw rin, Kaliw pasta ko na buta natin. ni. Asa na, butang. Nakdoa. Bungkag, bro, balik. Ako nagbungka ka nagabi dong. Kanang video ba dong. Istand na ko dira. Wala tiil. Ito yung ura, kalingawin na. Ubalos ka da. Kalingawin, kit-kit nga magkain. Ano ba, just adjust yun dahil? Siyempre. Pwede mong taasan. Pwede mong iksihan. Hoy. Wala naman di ay. Ang kandugay sa tairi, no? Magdaro to siya laptop kay mag-change kog password sa Fiverr. Ginangalan laptop ang gamiton. Pwede. Wi-Fi. Mala. Kapiton din ta nato sa PLDT. Nganong wala pa'y bill. Saan nakabuang kapin? Ano na ako malista? Ano nga buwan mo? Ha? Ano pa yung buwan? Ano ah? Jis mo gunya gitaon. Pizza 11 nagpakubit si Yuyo. Nga, ba-disconnect siya. Wala na siya magpata. Kuan? Hinay daw. Kung hinay, kay timbayad naman niya. Huwag ka kabayad. Kaon ta mga bangay. Kaon ta ninyo mga bangays. Hanap pa nyo eh. Tingnan ko sukal eh. Gusto mo ko. Ay mga China din eh. Ha? Ay mga China din Cebu. Na, Ay mo kita ron. lagi na India. Makuha na yung mga China. Di natin mga China.
Ay. Hang. Grabe nang gawas ang daghan kayong Christmas decoration sa Unitap. No, dito ka nagi. Isod ka. Ang dala imong gibilin. Hani mo gibilin sa Unitap? Sa ko. Isod mo ko sa Unitap, nangita ko katong cake mixer. Nga mano-mano lang para sa photo cheese. Gagmay man. Ah, magbo ba? Natanggal. Diha man ko nakapit sa unang taas. Wa daw sila stock. Ano ka? Electric pan? Ay, hila dia. Human na, mangkuhan niya diri. Ngayon, yung mga pilunon dia. Ay.